Dugang kalambuan sa ekonomiya sa probinsya sa Bohol. May garantiya ni Iloilo City Mayor Jerry Trenas sa higayon nga hingpit na nga makasugod o dumala sa ang dumala sa Bohol Light Company Incorporated, ang Prime Electric Holdings Incorporated. Sa atong DYRD Dengue Alert, nagpabiling naguna gihapon ang Bohol sa daghang kaso sa dengue sa tibuok Central Visayas nga moabot na og 6,256 ka mga kaso gikan itong Enero hangtod sa buwan sa Agosto. Nadakpan sa PNP Anti-Kidnapping Group ang usa ka kawani sa DENR nga wanted sa kasong sexual abuse. Sa rehiyon, samaran ng usa ka pulis sa diha nga nahitabo ang pagpinusilay batok sa duha ka armadong lalaki dito sa lungsod sa Liloan. Gilambigit ni kanhi Cebu City Mayor Tomas Osmeña sa Pugo Operation sa Dakbayan sa Sugbo si kanhi OPAV Secretary Michael Lloyd Dinio. Aluhan tudling sa mga balita gikan sa kauluhan. Gibutyag ni kanhi Iloilo Mayor Jed Mabilog ang iyang gikaistorya nga general sa PNP sa dihang ilakip sa Duterte narcolist. Aluhan tudling sa mga balita. Gikan ni The Barker Cell Remolador Cell, pasok. Dito sa lungsod sa Loon, patay ang usa ka lalaki. Uman kini mi ambak sa tulay sa Mualong. Dito sa Barangay Basak sa lungsod sa Loon, makaduha ka higayon. Ogang maong hitabo na saksihan kini